Karon nga video ako ipakita sa inyo ang ginadayo nga sapa diri sa Baguio District. Kini nga sapa makita dito sa Barangay Carmen, Baguio District, Davao City. Kung hisgot ganita o Baguio District, diri ninyo makita ang ambudansya nga gasa sa kinayahan. Baga nga kalasangan nga maoy pinuy-anan sa libuan ka mga langgam, paniki uban pang mga hayop. Kini nga sapa ginganlan kini og Panigan River, unya midagayday kini paubos lapos sa Tamugan ug midugang ngadto sa Davao River. Karon ngano kaha nga dayohon man jud ni sa mga tao, nganong bisan katong mga naa sa layong lugar baadto man jud diring sa paa, kini maoy tubag. Dayohon ni sa mga tao taga Baguio District man o sa lain nga lugar tungod sa kabugna o kapresko nining sa paa. Kay kung makaligo manggod ka diri nga sapa, lami kayo mong pamati og makasiguro ka nga patambalan ang mga kaigang nga imong gibati dinha sa imong lawas. Sa imong pagtusmaw pila pa lang ka minuto, siguradong magpadaplin na ka tungod sa katugnaw. Very accessible po ni kaayo tungod kay makasulod ang mga four-wheeled vehicles o mga motor doon mismo sa sapa. Unlike sa uban nga mga sapa nga kailangan pa nimo mobaktas aron lang makaligo. Ang bayad sa parking fee kay 20 pesos unya naapoy mga cottages nga pwede nimo rentahan aron hapsay ang imong pagpagaligo. So kung wala kay budget, no, wala kay ka-afford nga mobayad og mga cottages, pwede kayo ka mo magpahipi dira sa daplin ilawom sa mga kakahuyan. Kasagaran weekend ang dagsa sa mga turista diri tungod kay walay trabaho og walay klase. Bali mao ni ang adlaw nga mag-relax og magbanding kauban ang pamilya, barkada man o mag-uyab. Nami kay maligo sa sapa kauban ang pamilya kay tungod isa-isa pa maagi aron makahatag ta og saktong panahon sa atong mga mahal sa kinabuhi. Dili lang puro trabaho, dili lang puro negosyo. Sa Carmen River pwede kayo maligo bisan kinsa, pwede kayo maligo bisan unsa nga adlaw, pero paymangno lang ayaw mo kaligo kung daot ang panahon sa ibabaw o kusog ang ulan tungod kay dali kayo ni mubaha nga sapa. Kung naay tagalaing lugar nga gusto maligo unya giingnan mo sa taga diri, kinahanglan maminaw ta para iwas disgrasya. Okay? Tungod sa sagonson nga pag-ulan unya permi pud ang pagbaha, maoy hinungdan nga mibabaw ang linaw, pero wala ni nakaapekto sa mga tao aron maligo. Makita ninyo sa ato ang video, alas 10 pa lang sa kabuntagon adlong Sabado, hinahinay na og daghan ang mga tao. Napagani mga adlaw labi na og long holidays, ang sapa sa Carmen halos dili kini maihap o dili maihap ang kadaghan sa tao. Ingana kanindot liguan ning sapa. Naano tay hangyo sa mga turista palihog paghipos inyong mga basura, ibutang sa mga basurahan o dalon nato pagbalik sa ato ang mga balay. Dili nato ilabay ang mga plastics, mga cellophanes o mga botelya daplin sa sapa tungod naa kini dakong kadaot sa ato ang kinayahan. Atong ampingan ang mga natural resources nga naa sa ato karon aron naapay masunod ang mga sunod nga henerasyon. Daghan kayong salamat sa inyong pagtan-aw. Kung wala pa kakapalo kay James Vlog, palihog ko unya paki-share na lang pod ani nga video aron daghan pa makakita o makabalo sa atong tumong ug tinguha nga ma-promote ang mga nindot nga lugar diri sa ato ang dakbayan. Daghang salamat ka probinsya, amping kanunay og God bless. Bye-bye.